kalipay o Diyos. Dili na mo limtan, namunahin ko pasalamat diha kanimo. Tungod kay Lord, ikaw lang yun ang bugto nga Diyos, nagalipay ka na mo, Diyos. Ikaw lang yun ang Diyos, nagapasinati ka na mo, sa pinasahi na kalipay Diyos. Kalipay nga dili mabayaran, ikisasun ka. Kalipay na walay makahatag ka na mo, bisan-bisa. Tungod kay ka na kalipay pinasahi, gikan kanimo Diyos. Kung saan ngayon kang daigon o God, ang ngayon kang simpahon, ang ngayon kang yupuan, ang ngayon kang pasimulan, o pasalamatan Ginoo. Hallelujah, Lord. Kanimo lang ang Diyos kami, magasabi mo na. Hallelujah.
Sa panahon ng buhay ko. Pag-ibig ka sa dugo,